Samtang ako nagaminaw sa sidlak sa mga bituon. Ako nakapangutana sa akong kaugalingon. Ingana bagayod ako kahinigugma sa Ginoo. Nga naman ako gipakataw sa subo. Tinuod gudi ay ang dugo ni lapu-lapu. Kay sa mga pagsulay, ang mga subuanon isog man kaayo. Oo, matahong nasubo. Bisan asang dapit sa kalibutan, imuhang ngalan dili gyud ka matupngan. Tungod kay ang mga subuanon, wala gayud giatrasan. Sa pampaug nga sa kusog, taga Cebu, pirming numero 1. Kay bisan bata pa, ibarig na og maayo. Makaingon jud ko, Subo, angay gyud nga ipasigarbo. Oo, Subo, unang binunyagan sa Kristohanong tinuuan. Nang limbaw ang akong balahibo, kay karon sa atong atubangan, ana ang batang sinyaw nga bulahan. Ang tibuok probinsya sa Subo, wala kayo nimo talikdi. Samot na kaming mga batang inosente. Salamat, Gobernador Gwendolyn Garcia. Tungod kanimo, kami nagkahiusa. Gikan sa mga bata, hantong og tigulang. Imong programa, walay nasayang. Suri-suri Subo, hasta nga ligriha. Lokal man o turista, imong gisuloy sa mga matahong upang world class na turismo para ipakita ang kanindot sa probinsya sa Subo. Imong mga mayor sa matag lungsod, andang mupakita o suporta sa walay pagkusmod. Dili kayo kamong matarog bisag unsaon ang inyong administrasyon pag-uyo. Subo, ang Queen City of the South. S-U-G-B-O, 5 ka letra nga napuno sa hiyas. Ang pinakadatong probinsya sa tibuok Pilipinas. Sa agrikultura, pag-ani wala yung gas-tugas. Kay bisan sa eskwelahan, subusog, perti man din mimo kamas. Kaming mga estudyante, mga biste, gamit pang eskwela, libre. Sus, napay bugas nga gipanghatag para kami busog perme. Para kami lantik o abtik sa klase. Salamat probinsya sa Subo. Tungod kanimo, kami nagkahiusa. Kay abtik man ang liderato, samot na ang naglingkod sa Kapitolyo. Kay si Gobernador Garcia nagingon, buhat ang pasultiyon.